Gikatakdang iuli sa Bayawan City sa Negros Oriental ang Patayng Lawas sa Estudyante nga nahug sa usa sa mga edipisyo sa usa ka Unibersidad sa Manila. Wala pa hinoy tataong petsa kun kanusa iuli. Sa iyang yutang natawhan ang Patayng Lawas sa 18 anyos nga babaeng basketball player nga si Queenie Merle Villanueva. Si Villanueva gikatahong nahug gikan sa 10th floor sa De La Salle University sa kauluhan niadtong August 13. Karong adlaw Martes ang katapusang adlaw sa haya ni Queenie sa Sampaloc Room sa Manila Memorial Park, Sukat, Parañaque. Matod sa kabanay niini, ang pamilya sa dalaga mihangi usab og pagtahod sa tagtungod ug likayan ang pagsabwag og sayop nga mga balita kalabot sa nahitabo kang Queenie. Sa official statement sa DLSU, gikonpermar sa Unibersidad ang nahitabo kang Queenie. Nakig-alayo na sila sa pamilya ug napaubos na sa debriefing ug counseling ang ilang mga estudyante. Ug isip pagtahod sa hingtungdang pamilya, nanawagan ng eskwelahan sa publiko ug pagsabot sa privacy nga gipangayo sa pamilya. Si Queenie usa sa mga delegado sa Negros Island Region alang sa Palarong Pambansa 2026 sa natad sa basketball.